balaan mo lang pa. Kung balaan mo lang kung ano ang ginimo ni George sa akon para lang makuha niya nga akon nga kasing-kasing. Si George ang nagagunting sa akon, babaw dalo mula laktaw. Patuan na pa. Hinahambal, Papa J, Boy Nunoy. Nga kung ikaw musulod sa gitawag og mundo ng pag-ibig, o kung sa English pa, ano sa English? Word of love. Saan sa? Word of love, alamay. Universe of love. Parang pangit yapon pa, Mateo. Ano tawag sa, ano sa English, brad, ang mundo ng pag-ibig? Kwan. Earth of Love. Oh. Earth of Love. Kaya Pedro, Universe of Love daw. Universe of Love. Walay pili, Papa J. Boy Nunoy. Ang importante, marunong kang magmahal. Pero pudlay po na, brad, nga mambal ka lang nga marunong na magmahal. Oh. Dapat marunong magmahal, madiskarte, at maalaga. Ano na siguro? Itago na lang ko sa pangalan ng Elton, Papa J. Boy Nunoy. Isa ka gitawag og barbero. Uy, good morning. Shoutout sa mga barbero. Oo, Papa J. Boy Nunoy. Nakibot na lang ako kay... Bigla na lang akong... nakadawat og balita halin sa akong girlfriend nga itago na lang nato sa pangalan nga Mira. Si Mira, Papa J. Boy Nunoy, isa ka gitawag og college student. Nga sa lantaw na ko, Papa J. Boy Nunoy, siya na ang babae para sa ako. Ang babae, Papa J. Boy Nunoy, nga akong pagadalon sa altar. Kagihatag ang akong dako nga pagpalangga sa iya. Sana all. Oo, Papa J. Boy Nunoy. Si Mira na siguro ang babae para sa ako. Wala na iba. Kaya kung ako magpalangga, Papa J. Boy Nunoy, todo bigay. Todo bigay. Todo bigay. Pasada ko lang ang pagmahal. Pero Papa J. Boy Nunoy, kabalo ba mo? Nga ang dako, subong nga problema ang ihang tatay. Para niyong maintindihan, Papa J. Boy Nunoy, mo niya ang mga natabo. Asbayo ni diri kayo. Mao ni akong paborito nga barbershop. Diri sa gitawag og Pagmahay Barbershop. Musulod ako kay para makapagunting na ko sa akong buhok para balik na po ng akong pagkagwapo. Wala magkag mga biyodora ba? May na lang ning makapangitatag mayog ba? Pasignay mo sugod dihang biyuda. O single mother ba? Musulod. Excuse me. Excuse me. Oy, sir. Oy, mayong adlaw, sir. Sir. Pagunting ka, sir? Siyempre, ganyan ito kong barbershop, no? Kaya magpagunting ko. Kanang kwan. Kanang gwapo nga gupit, subog. Kanang pinaka-kwan. Kanang pang-Korean. Mo, sir, kanang mga gupit sa BTS. Asa ba ng BTS? Basta kanang pogi kayo. Kanang bagay sa kong itsura. Sige sir, sige, walay problema. Dahil lang, basi ganahan ka magpa-pedicure, manicure sir. Nami dala si si Agata na sa piyak. Ay sir, basi gusto mo nga magpa-pedicure sir, pang kape-kape lang. Unsa ko no? Pang kape-kape lang, sige, sir. Okay, miss. Okay. Wala kakabalo, sir, ga. Wala pa ni uso ang manicure o pedicure. Ako nang pinakauna, dire. Oh. By the way, sir. Tinood na, sir. Ako di ayang tagiya ka salon. Unsa ko no? Yes. Pagmahay salon. Oo. Dali lang, ma'am.
Ano gitawag mo pagmahay ng inyong negosyo? Pagmahay, sir, kaya kutob sa mga nisulod dire, sir, pagbalik nila, wala naman gud sila na mahay. Bungot sa iring. Panahon pa ng hapon, sir. Ito yung mga negosyo na pinamana sa akin ng aking kanuno. Amo ba? Yes. Sige, samtang gagupi. Sir. Gabidicure. If you don't mind, sir. Yes, madam. Soltero pa ka, sir. Unsa ko no? Kanang kuan. Kanang byudo. Uy! What a wonderful word. You are a byudo and me is byuda. Unsa ko no? Sige, sir. Grabe haman ng imong kuko, sir. Sir, basig... Perting bagaa sa imong kuko. Basig... O siya gamito nato na ni sir, sinsel, tigib, martilyo o chinso. Don't worry, sir. Huwag kang matakot. Magaan ang kamay ko. Madam, sige madam, ikaw na bahala dire sa kuko. Ako na bahala dire sa iyang ulo. Sige. Sige. Basta ang importante paggawa sa ko na ipugin ako, ha? Sige. Dong, ikaw bahala dira sa ulo. Ako sa iyang ulo. Sige, te. Ulo sa iyang kuko. Salamat, gwapo na yung kayo ko. Asa na itong akong anak diri, si Mira. Mira! Papa, Oy, nadugayan ka lagi pa. siyempre, kay nagpagunting ang imong papa. Kabalo ba kasi tingala imong papa magani ko pa single nga. na? Oo pa, importante nga, bisan wala na si mama, importante nga, hindi mo gyapon pagpabayuan ng imong kaugalingon. Dapat nga, presentable ka, gwapo gyapon ka. Ay, ikaw yun ang akong anak. Ikaw yun ang akong anak. Tama ginatay, gwapo tayatay. Dali lang. Murag malipayon lagi karong adlaw. Siyempre pa, kaya kabalo ka nga yaan pa. Oh, sana po na. Inspire ako pa, kaya love Uy, ko pa. sana all. Kung tani pa, amo na ginang akon nga kwan, meant to be. Anong bot mo ang balon? Anong bot mo ang balon? Mayaran ako sang boyfriend pa. Ay, bungot sa iring. Kagbase sa sunod adlaw, dalon ko na diri sa balay kaga. Ipakilala ko na sa imo. Pag sure. O sa Siyempre trabaho, pa, ano, eh. ipambal sa kwa. Basta pa Ihambal tayo kaya rumabal, anak ko. Ay, si Papa sigurado ka pa? Pagtarong, ipa-eskwela ta kag tarong, ha? Ipa-eskwela Ay, ta pa. ka sa namin nga eskwelahan. Pa. Sa university. Wala man na problema pa kung bisa magnumbinubyo ko kaya ang mga grado ko, tanawa, Tama lagi. Di ba ang grade ko? Tama. 102 ang score ko diri. Grabe nga siguro. Diba? 100 to. Tama. Sabong, Sige, average sige. ko pa, Pila 105. Butang eh. Wala ka kabalo pa nga, liga adlaw ganito. Amo lang to nga time nga, nubo lang gid ang grado ko pa. Pilang grado ni mo atong ano ba? 75 lang ko pa. Taas mo lagi mo grado pinakataas pero pag mumubo tayo. Si Papa, By the way. 75 lang to puta ato pa ang grado ko pero half day pa lang ato. Unsa bro? Dalan ng imong boyfriend diri. Sige pa. Dili ko gusto nga makita mo sa tong mga kapitbahay mga marites nga marites mo din. Wala sila labot sa akon pa. Basta importante nga hindi ka palang gaanay kami. Basta. Sige pa. Dalan na diri. Dalon ko sa diri pa. Akong kanang tanaw Basta pa, ha? Ang tuhod. Hindi mo lang gid sa pagkwanan pa. Basta maayo magka-professional magkana. Ay, professional pa. Basta ha, Businessman professional. ini siya pa. Ay, maayo. Kana akong gusto, businessman. May mga business na siya kag tatlo ka branch na niya nga business pa. Ay, maayo. Pato adayon. Okay, sige pa. Kay para makag-istorya biyan na para mabala na ko kung ano ang klaseng mga negosyo niya. Sige pa. Ganahan ko na. Ganahan ko ng mga Malakat negosyo. ako pa kaya sugaton ko na siya buwas. Sige. Kini mayo ni kay negosyante na nga kung nauyab sa akong anak. Mayo. Mga business-minded people ang kailangan naman.
Sigurado ka, gang? Ah. Di maglayan ni mong tatay? Gang, ginambalan ko na si dad kagapon nga. Dalunta na ka excited yan ito siya nga makilala ka. Ay. Pero- Hindi ka magkabala ka, ako ang backup mo. Kulbaan ko ba basig? Kabalor ba ko nga imong Kabala, tatay? Kapangita ba ng mga doktor, engineer, Ay. abogado? Papa, ginambalan ko naman tong businessman ikaw. Businessman? Oo. Anong businessman? Ginambalan ko si Papa nga may 3 ka na ka-branches. Oh. Pero basig di malain imong tatay na sa kuha, gang? Kabalagang Sigurado ka, gang? Sigurado na ako sina. Hindi ka magkabalaka kaya pagkatapos na karong bisita sa balay. Mapasabaw naman pa. May ara na ko tinto nga. Nadakop ko na tong manok sang tupad balay. Tingala ko na horot Pero hindi lang mapakilata kay alin pa to kagapon sige sa pangita. Gani, pero binakulbaan ko, gang. Hipos lang ga. Ato ala na. Ang gamiton na to. Mapasabaw to. Imo lang tong batikulon para Ay, ligon kayo. Basta ga, ako lang tong batikulon, ikaw na bahala sa tay. Saan, sa ano? Sa tay. Sa atay. Ikaw balaga, lain-lain naman ang pamatian mo pa. Hindi. Ano? Excited ka naman nga makakaon sang tay. Hindi ka magkabalaka karon ka. Gani, oo, gani, balang ko na. Hindi ka magkabalaka kay nasipirit ko na tong tay para sa imo. Makakaon ka na karon sang tay. Tay nga may pasas. Dali na. Ano na? Dali na. Dali na. O sige na. Basta sigurado ka di makaki mong tatay, ha? Hindi ka makabalaka. Sige na, start ang imong Skylab. Excited ako ka. Amo na nilang Hindi ka balik. magpakulba. Sige lang. Amo na yung among balay. Kaya naman. Kaya. By the way, ga, terrace pa lang namon ini. Wow. Sige na, manulod na siguro. Pasulod pa lang kita sa amon balay nga Wonderland. Oy, Dad? Maayo kay naabot ka na eh. Oo, Dad. Oo. Ito gali si Kwan, boyfriend Sino ba ko. lang imong upo? Ang magalining boyfriend ko si George. Elton gang. Elton ang pangalan. Elton George. Ikaw ba lang ka? Feel the love tonight. Maayo man dahil mo kanta ng imong boyfriend. Oo pa. Pasudla. Hindi pa lang pagpalata nga ginakulpaan ko. Sige gang, wala problema. Concentrate lang ko. Hindi ka magkabalaka, makapuli ka pa. At sa balag, dali lang. Huwag ba nagduwa-duwa magkagsulod, George? Sulod, George! sulod. Elton George. Kamin. Dali na ko. Bili na ng imo nga kwanda. Bili na ng imo nga butas. Dali lang kay baidon sa dako ng akong sanggot, ha? Pa? Hindi ba na pa daw? Gibaid mo naman nakagapon. Baido na sang... Dali lang. Ga, hindi ka magkabalaka. Kabalo ka ga. Ang lingaw ni Papa ko kaysa. Nagkapananggot na siya to ba? So, yung lang gigabay doon niya ang iyang ako. Sige. Iyang asundan. Dali lang. Murag na ka... Uy, murag dugay na ko nakakita sa imo, George. Elton George. Can you feel the love tonight? What do you mean, Dad nga? Dali lang. Murag kilala na ko ng imong boyfriend. Lingkod sa dok. Magkilalahay ka mo? O ti kung magkilalahay ka mo, ti, maayo kaya. Magkakilala na ka mo, Gang, mamali tuksukin ako sa barbershop, bang? Oo, tatay ko na. Si Juan. Dali lang. George. Dali, George. Lingkod na rin, George. Magsyata. Oh, George. Elton George. Can you feel the love tonight? Ga, hindi ka magkurog-kurog, diro. Dali lang. Uy, mo nang imong ambal nga imong boyfriend. Yes, Dad. Mo nang ambal imong nga negosyante. Yes, Daddy. Dali lang. Murag nakita lang ako ni. Ba't mo siyang ganun, Dad, nga? Kilala mo siya? Kilala, baby.
George? Mao man nga itong barbero dito sa akong suki. Oh, Dad! Siya na! Siya na! Ga? Kilala ka di ay ni Papa? Amo ning imong boyfriend? Oo, Amo ning gani. imong boyfriend? Oo, gani pa. Pandamay. Nga man. May problema, Papa? Dakong problema. Nabal mo sa ko negosyante ng imong boyfriend. Sa anong aspetong negosyante ni? Pa? Mayara na siya nga 3 ka brands nga barbershop. Barbero na ini. Oo, Pa. Pandamay ka. Nga akong barbero, Pa. Di ko masagot. Undangan na lang inyong relasyon. George, Undangan. din ka. Undangin na, undangin na. Gang, muuli na lang ko, gang. Muuli sa ko, gang. Ipakigbato ako, Gang. Muuli na ko, gang. Gang, hindi na imong tatay nagdala ko na nilang sa ba, George? Papa! Muuli ka, George. O Papa. matapos ang imong birthday karon. Papa, relax lang, Papa. George! Gang. Papa. Babay, gang. Babay, gang. Kaya balanta na ka. Nga, ay, Kung hindi ka kay mangita ka George. karelasyon ka na sigurado ni mong imong future. Sigurado naman ang future ko, Pa. Anong future mas barbero? Nagahambal ka lang, Pa, pero wala ka kabalo sa... Wala ka kabalo sa anong matuod. Nag-judge ka lang sang tao nga hindi mo pa kilala kag wala ka kabalo. Wala ka kabalo pa nga ang mga barbero. Ang mga barbero nagataguri na sila sa 500. Nagataguri na sila sa 500 pa partida. Isa pa lang nakaulo. Basta di ko ganahan og barberos kay mong maging karelasyon. Kay kato ganing kailan akong katong barberong si Dave. Mayo kay mo gunting to. Dara sa may Sarge Barbershop. Oh, Papa! pero hasta sa mo walay boyfriend, walay girlfriend. Papa! Dili ko mo sagot. Hindi ako mabuhi nga wala si George. Bahala na. Kung balaan mo lang, Pa. Kung balaan mo lang kung ano ang ginimo ni George sa akon para lang makuha niya nga akon nga kasing-kasing. Si George ang nagagunting sa akon, babaw dalo mula laktaw. Matuad na, Pa. Mao din ganahan ka kay George. Kag dito ko lang nakita kung ano kalaba. Ano ka kadamol. Gagano ka ito ang gunting ni George, Papa. Sa tanang nga gunting nakita ko, Papa, kay gunting lang gani ang ni George ang nakapaputi sa ngakon nga kalimutan. Tandaan mo, Papa. Bisa man ang gunting lang si George, pero palangga ko siya. Walay palangga-langga dire. Ang importante dire ang future. Anong ipakaon mo sa mga barbero? Ha? Buhok. Papa, pwede lang gawin ang buhok. Basta, di ko masagot. Di ko masagot. Papa. Di ko masagot. Sugod ka rin, di ko na maggusto makita Mapatay si ako, George. Papa, kung hindi ko makita ang gunting ni George, Papa. Bahala ka. Basta di ko masagot ka si George ang imong maging Papa, karelasyon. maluwi ka, Papa. Maluwi ka, Papa. Maluwi ka, Papa. Maloy ka pa! Damay ka pa! Ano man tanan ng brand mo pa? Grabe man si Papa.